Ama na nakit kong Ginoo, salamat Ginoo sa imong pagkamatinud-anon Ginoo. Lord, karon nga kahaponan Ginoo, Lord, akong pag-ampo Ginoo, Lord, nga ikaw makistorya Ginoo. Ang imong presensya Ginoo, makauban ka namo Ginoo. Ug Lord, ikaw gyud ang makistorya sa matag usa diri dapita Ginoo. Ug Lord, dili lang kutob nga manungdan sa mga katawhan nimo kundi mabaon nila kini nga mga mahimo panainan Lord sa pagkinabuhi Kristohanon nga dunay kausaban gyud nga mahitabo Ginoo. Lord, kini nga mga pagtulunon-an ikaw ra gyud ang makapausab Ginoo. Dili kami wa kami mahimo Ginoo. Apan Ginoo ang balang espiritu mo makumbikta sa matang usa diri dapita. Lord, ug kami andam kami modawat sa mensahe kanimo Ginoo uban sa kalipay Ginoo. Tudloi kami kay mong pulong kamatuoran ug mong kamatuoran maghatag kanamo og kagawasan. Lord, salamat Ginoo sa imong pulong imong gihatag kanamo. Kay kini naghimo kanamo big-on nga pundasyon sa kinabuhi Ginoo ug kini mao ang giya Ginoo. Salamat Ginoo kay ikaw Lord padayon ka naggiya bisan pa man sa tuig nga inapos na. Apan Lord nagpabilin ka Lord kanamo Ginoo ug Lord salamat kay sa inapos sa tuig Lord naa pa kami diri sa tungod sa imong grasya Ginoo nga kami nakapadayon sa diha sa pagpamati pagpangalaga di kanimo ug paghatag himaya di kanimo Ginoo. Ining tanan Lord ang imong pulong Lord ikaw Ginoong Hesus mahimaya ng dapita sa ngalan ni Kristo. Amen. No? So may so no karon gako na happy 26 Thanksgiving no. Adlaw na magpasalamat no. Kanang naata diri kay daghan tag mga butang nga atong pasalamatan sa Ginoo. Amen ba? No? Siguro ang uban moingon sila nga salamat ta kay nakadawat na sa 13 month. Diba? Salamat ta kay uswag akong nga kinabuhi. No? Salamat ta kay nakapalit ani mga butanga, no? Daghan tag mga nadawat ng mga panalangin. No? Muna jud ang kasagara. Pero ang pinakanindot nga panalangin nga atong nadawat sigon sa ato ang tema karon nga go and sin no more. Mao nga kita gitagaan tag ikaduhang higayon sa Ginoo. Amen ba Wilson? Ang grasya maigsoon naghatag kanatog ikaduhang higayon sama sa istorya aning naa sa konteksto nga makita sa Juan 8 no nga dunay usa ka babae diha nga nasapon sa pagpanapaw o kita mao kana kita maigsoon nga atong mga kinabuhi maigsoon daghan nga panahon nga kita nangapakyas daghan mga panahon nga natumba ta daghan panahon na kasala ta daghan panahon na nagbibiay ka nato daghan panahon nga gipakaulawan ta apan ang Ginoo naghatag gyapon sa ikaduhang higayon sa atong mga kinabuhi ug kini maigsoon dulot ni sa ako ang mensahe maigsoon kay karong tuiga ang akong dako nga pasalamat igsoon dili tungod sa mga butang nga akong nakuha kun dili sa grasya nga gipadati sa Ginoo sa higayon sa panahon nga iya kong gidawat bisan kapila ko natumba iya di akong gibugigugma. Mao na pinakadako nga akong gipasalamatan nga nagiyon na Ginoo dili pa ko tapos sing kinabuhi. Karon tuiga daghan akong mga nagyan nga mga pagsulay. Sama ning babae nga naa diri nga iyang sala sa pagpanapaw. Gidala sa mga presyo aron bitikon siya sa bitikon ng Ginoo, Ginoong Hesus. Apan nagsayod ang Ginoong Hesus. Ug niingon ang Ginoong Hesus nga kung kinsa man kaninyo nga way sala, mo'y una mubato kaniya. Ug sa diha ang hinahilay naglakaw ang mga presyo gikan sa katigwangan ug nabili na lang si Jesus. Ug mao ni iyang giingon nga pinakanindot nga madunggan nato. Noel, Jongjo, Brother John, ako wala ko nang hatag og paghukom nimo. Wala, neither do I condemn you. Pagkanindot nga regalo may igsuon nga nadawat nga grasya may igsuon
Kaya nga naman, ang tumong yun ni Ginoong Hesus sa pag-ani aning kalibutan may suon dili aron ikundinarta, dili aron silutan ta, kundili aron tagaan tag kaluwasan. Mao na pinakatumong kung imo ginantanaw ng Book of John, daghan nga ilustrasyon niya, mga istorya nga tanan nga himamat ni Ginoong Hesus na pasiguli gyud sa iyang relasyon. Di ba? Makita dato sa istorya sa Samaritan woman. Di ba? Unom kabuk yang ibanabana apan sa diha nga gipakitaan sa grasya sa Ginoo. Ug mao toy hinungdan may gisuon nga siya nga usab. Ang Samaritan woman may maulaw na kay tungod kay mauwaw sa udto sa niya adto kay maulaw siya. Apan sa diha nga nahimamat nga si Ginoong Hesus, ingon siya kung makaplagan pa lang nimo tinuod nga buhi nga tubig dili na unta ka mangita ani. Wala na kailain pakitaon siya ra ang buhing tubig. Ug sa natabo diha ingon din siya unsa gibuhat sa Ginoong Hesus. Kanay imong kauban kaunom nimo na nga bana. So dili mo na bana kaunom nimo na nga lalaki. Mao na atong Ginoong Hesus may sun puno siya sa grasya ug kamatuoran. Mao na atong pagkasabton may sun kung gusto ta ang atong kinabuhi mabungahon kay nagingon sa Juan 10:10, I have come that you may have life and have it abundantly. Gusto sa Ginoo ang atong mga kinabuhi mahimong madagayaon. Og ang madagayaon nga kinabuhi dili sa sama aning kalibutan nga madagayaon ka tungod kay yasinso ka. Kung dili madagayaon nga kinabuhi diha nga dunay kalinaw, kalipay, gugma, kamaayo. Unsa man ang prutas sa balaang espiritu. Dalas sa 5:22. Nga ingon diha nga kung kita mabungahon ta, mabati nato na ang kalipay, kalinaw. Ug ako mismo samtang nagtuon ko ani nakahilak ko tungod kay nakaingon ko sa Ginoo, Lord, kapila ko napakyas karong tuiga, Lord, apan Lord tungod sa imong grasya, Ginoo. Og sa imong kamatuoran mo naghatag sa akong kalinaw, kalipay. The grace of God give us the power to say no to ungodliness. Ang grasya sa Ginoo mo'y matukmod nato sa pagsunod niya. Kaya ang grasya sa Ginoo dunay gahom. Tanan mga tao nga nahimamat ni Ginoong Hesus may igsoon. Kung tinud-anay gud niya nahimamat, duna goy kausaban sa kinabuhi. Amen ba? Mo na may igsoon kung kita mag-uuma. Kung kita mag-uuma, makita na to may igsoon nga napakyas ta. Pangalitan ako, usat ka mag-uma. Kita na ko ang akong uma nga way abot. Mundang bata. Siguro muana gyud ta sa gugulingon tagaan na gayon. Sunod tuig basin mo ani na to. Iyon ana ang atong Ginoo. Wa ta gilabay. Gitagaan gyud tag kanunay nga higayon aron kita magamit pa niya. Kung tanaw nato sa tong gulingon nga wa na gyud tay nahot. Ang Ginoo dunay pagtan-aw nimo, duna kay bili. Tanan patak sa dugo para na sa ato ang tanan. Amen ba? Mao na ang grasya migson. Grasya nadawat nato ang kapasayloan nga dili ta ngayan. Si Ginoong Hesus pagatubang na sa babae wa man siya moingon nga pasayloon natin ka kung di ba? Wala man. Kung dili gipakitaan niya grasya. Kay ug moingon to si Ginoong Hesus pasayloon natin ka kung kung nag-una pa lang dali kung dautan kita ana tingali di na tuminaw. Pero magsuon ang makapausab sa tao no ang grasya sa Ginoo.
dili ang kamatuoran. Ang grasya mo'y pultahan aron kita mausab. Pero ang kamatuoran maoy dalan padulong sa pagkinabuhi nga tubig. Klaro ba? Kung ato ning hulagwayan magsuon, kung usa ka mag-uuma, kung grabe mong pagpaningkamot, pero walay grasya sa ulan, moani ba ka? Kubag. Grabe mong paningkamot, kung walay ulan-ulan, moani ba ta? Maningon nila, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kinanglan nga to ang grasya magsuon. Kaduha, ningon diha sa tuntima, go and sin no more. No? Ang grasya wala na magkutob dagto. Kundili ingon ni Ginoong Hesus karon nga gitagaan taga grasya, ayaw gamitan ning grasya sa pagpadayon sa kinabuhi kaniadto. Ang grasya maoy ato ang himuon para kita makinabuhi sakto, ayaw abusari ang grasya. Ingon sa Ginoong Hesus, gipasaylo na gitagaan tagigayon karon ayaw na pagpakasala. Go! Lakaw diha sa pagkinabuhi nga dili na sa pagpakasala. Dunay kausaban sa kinabuhi. Ang kamaturan maigsoon maghatag sa itong panaingnan uunsay sakto or dili. Yeah? Kung magpadayon na kung ka, nagsalig na ka grasya, kung wala ka magtuon sa kamaturan, maong pulos Ginoo, maka-expect baka nga doon na tayo bunga sa itong kinabuhi. Dili yun maigsoon. Sama niya na. Kung nagtanom ko, kung mag-uuma ko, no? Kung akong pamagi, mao lang Japon, buhaton ako, sunod tuig, maka-expect ba ko nga doon ako ani nga lahi? Dili yun. Kaya man ako giusab ang ako ang kinabuhi. Da, kinanglan, dunay pag-usab sa kinabuhi. Go and sin no more. No? Ayaw na pagpakasala. Ug mao na ang gisuon nga ang atong Ginoong Hesus ni anis siya. Di ba? Ingon pa sa 1:3:18, John 3:18. I do not condemn the world but to save the world through me. No? Wala na akong gikondenar. And mao na ang pinakatumong ni Ginoong Hesus. Iya ang ministeryo aning kalibutan nga pasiguli ang tanan diha kaniya. Mao na pinakatumong ministry of reconciliation. Ug kita may gisuon diri nga anak sa Ginoo. Kita gitagaan tagdakong tahas sa kalibutan nga kita mapasiguli natong tao pinaagi sa ato ang mga baba sa atong kinabuhi. Di ba? Kay tugaan na itong aplikasyon nga sample. Kung grasya ra may gisuon, okay ra na, Brad. Padayon na simba, balat lahubog ka, okay ra yapon. Wa gyapon ka usaban. Kung kamatuoran na pod, moingon na pugtag. Sayop yun imong gibot. Tingali di na ito mapakita di sumbang. Pero gitudluan ta sa Ginoo nga atong balansihon ng duwa aron kita makapamungat. Lisod ni ako mismo sa uling lisod ni. Kay usahay sama ta sa usa ka mga parisiyo. Kusog kay ta mo compare. Kusog kay ta mo tan-aw sa ubang tao. Nga wa ta gambalo sa atong pagkakanday tan-aw sa kulingon nga sakto man ko. Lagi sakto ka pero buhata sa di ba sa insakto. Speak the truth in love. Kung muistorya ang galit ta sa usa ka tawo, ibuhata nga ang imong tumong mapasig uli na siya dili na inuon nga kung imo ni siyang istoryahan masakitay na nun dili na nun gara simba. Mao na pinakatumong. No, sige nung Hesus iyon ana. Kung moingon tag Christ likeness, ang simbahan unta attractive mo siya. Dili no nung simbahan himo na nga mabulayo ang mga tawo kay mga parisiyo, mga batasan na diha. Kung dili ang simbahan makita kung unsa si Ginoong Hesus. Amen. Ma-restore ba nato? Munang careful ta. Sample. Mingon ka nga nakay na dugma storya. Kaya sumpayan din mo. Kamura daw ang storya. Siya bitaw na ana. Imo nang gikondenar ang tao. Di ba? Kung doon na kay nakita nga dili mao sa inyo sa Mateo 18. Duula siya. Istoryahe
Ayaw pakaulawin tao nga anak. Ipakita nimo nga mas kay balo ka. Kundi istoryahe sa diretso. Sis kanang katubay mong istorya, medyo nasakitan medyo pero wala ingon nga kanu kanang nang imo pagduol nga iba na nimo gugma nga wala ti ka gikuan no nga ngaway nimo nga ako lang nga mata ka nga dili to sakto tong gibuhat pero do na pay panahon nga mausab nimo na ato ning maayo di ba balanse lisod na kay kita diya mga Pilipino di ta mo istorya kay maulaw magantos ta sakit makigasya dito sige na antoson ko lang ni sabot ra jud ta. Yeah. Pag makastorya na awa na buto na, di ba? Kinanglan ato gyud na i-practice nga kinanglan pug natin makita di mao brad. Di ko tumayo mong ibuhat brad. Nga kanang kaingom-inom makaon gyud na kanang kadaot gyud na pero ang Ginoo maghatag na tuguan kanang gahom nga kita mausab no dili pa na ingon nga diya ra katutob kutob sa kamoy nga lahubog jud ta wa man jud kay nada mao na gyud ang kinabuhi so lisod mahimo tang paresiyo no sama ni paresiyo ilang gi ko anong babae nga ilang tumong adto nga i-condemn nilang babae so mo na atong balansihon no naabataan na nga kuan kanang ako no sa akong pagtuna na anak ko magbantay na dili ko akong pulong kay usay wala na tunong naa kani atong ipang storya nakahukom na dita no ang gusto sa Ginoo nga mamantian man nimo kay ang tao kay gapalayo na nimo pasabot na ura nayo kay nabuhat nga di mao kay ang tao nga musalig nimo pag mustorya na nimo di sa maulaw brad kapanapaw ko brad kabalo sa nga kanang istorya nimo dili na nimo na ikalat ikaw di makabalo masaligan ka. Ug dili pud nimo siya isukwahe, kanang itakwil ba? Ay kinana jud ta, mao na. Kung dili imo sa ingon nga brad ingon sa pulong nga di yun na maayo pero tabangan ti ka, ubanan ti ka nga ato ning sulbad. Di ba? Nindot kaya ka ang tumong gyud nato sa kitang makistuhanon nga may pasiguli gyud nato ang tanan relasyon diya. Mapasiguli nato ang atong gagawon diya sa Ginoo. Dili na to itakwil di na din tagdon ha may anak mo tagdon no luoy kayo di ba asa na mabati di ba di na to tang backlider na tagdon di na to suryahon kita ninyo so atong adtuon uy kanang concerned ko sa imo gusto ko makabalik ka diya sa pagpangalaga gusto nako nga makita ka nga dasig no kung unsa man atong konstoryata, unsa akong matabang, tambagan, pinagis pulong. Di ba? Dili lang pulong, pulong na kay kung pulong na sakit na siya. Pero kung ubanan nimo grasya, dunay kausaban. Amen. Grasya ug kamaturan mag-uban yun na sila murag bana sa wadi gyud na sila pwede bulabon. Sabtan. Mo na magsuon nga no mubo ra ko mensahe pero akong pakinaot nga kita nga nakadawat og grasya sa Ginoo no ato po nang ihatag ang grasya sa uban dili pod nga di ba kita kaluyan man ta mga dautan ako sala gid ko ani ko kuan so ato sabtong uban naa silang kauyang dili ta mingon nga mas may pa ko nimo kumpara uling dili ato sabtong kanong undergo sa dunana ug ato sang storya tabangan nato nga mabalik sa Ginoo dili nato ingon nga mas nauto nato para makita sa uban nga mas maayo ta. No? Tabangan nato. Mao ni ang kinaiya ni Kristo. Amen ba? Mao na ang mensahe nato may gisuon nga dalon nato may gisuon sunod tuig may gisuon nga kita unsa man nga magpanta kanang sunod tuig nga dalon di nato kalimtan may gisuon nga dalon nato kanunay piminti ang mensahe nga atong Ginoo gitagaan ta og papilangay gayon no mao na makatubang ta sulod tuig no nga kana bitong makatubang ta nga kayon ta mabungahon ngano man kung kita may gisuon no nagkinabuhi ta diha sa grasya ug kamatuoran atong gikinabuhi
ang ato mga relasyon sa usag-usa mabungahon. Diba? Ganahan ang tao nimo. Sa imong pamilya, dili sa simbahan, ganahan, ano man, balanse man ka. Pero kung grasya sa ka, pasagdan nimo, Google, ta nagpuyo kanyo, niya kung mo tapangi, sige ra mo okay ra na, okay ra na. Pero kung balansihon nimo sa kamatuoran, di ba? Ang tao ganahan nimo. Attractive kay ka. Mabungahon ta. No, mo ni gustos Ginoo nga mahimo tang mabungahon sa tuang mga Kristohanon. No? Amin ba? Nguna, sunod karon tuiga, sunod tuiga. Ayaw sugdi ang tuig, no nga ayaw ulati nga ang tuig mo mo'y bag-o nimo. Kun dili dawata ang grasya sa Ginoo. Ug itul-id ang kinabuhi diha sa kamatuoran. Tuguti na nga mo'y mo bag-o nato sa atong bag-o nga tuig. Amen ba? Tuguti ang grasya kamatuoran sa Ginoo mo'y mo bag-o nato sa atong bag-ong tuig. Kini may gisuon, mahimo tang mabungahon nga Kristohanon, mabungahon sa sinasa ta. Kay makita nato balanse ang simbahan, balanse ang mga tao puno sa grasya at kamatuoran. Amen ba? Kampot aming gisuon.